Mursikusan man eh. Di man mursikusan. Lapok lang. Udak ko mo. Kabuang man aw. Ako perfume na ni ilap ko. Naniguro kog butas kay grabe kalapok diring dapita. Naman gutsuga oh. Kabutas ka man. Nakabutas. Naaman gutsuga da. Sige na una. Katalawan. Talawan mo sa dalawan. Ako na. Napalay halas. May nang naihalas ikaw una matukob kay gamay ka. Danlog. Ang dango gani. Nasaan Tian ko. Asa na amigas? Narad to sa akong gunungan. Nalapok-lapok na kamaring. Apa niya? Ako wala jud ko nalapok. Kay nagbidyas man pud sad ko. Da manghugas gihapon ka karon nga kuan man. Ay, putlo ra ba na ko ana oh. Ilimpiw ako tiil. Ay putlo. Murag daghan nagbigil karon kay last vigil naman karon. Unsa may naada ni tubig? O dato ka paghugas ka. Dili na tubig. Nari tubig ko. Di ana mi diri guys, si Auntie Marisa napil din na. Kanina ram Nya, di ana si Madam Roxanne. Sa oras na ilubong ma. alas Disay magkuan. Nadayon to ang Ay imisa kani sa makuha. mano. Ang mana. Kanina kalimban. Katimban ganina. So ugma diretso na ni siya. Nadani si kuan ko. Uy, ate. Ari na mo taas. Ha? Ay, Sige. iya ba? Napoy nagkuan dito. Maring, sige na Maring. Diara si Madam. Madam Tats Diara. ni Ara. O diara si. Guys, nakita na yung idol guys. Ano silbon? Nadan si Uncle. Si Uncle Gomer. Nya to apo dito guys, mga kuan preparar sa food. Si Madam Roxanne. Si Madam Roxanne. To ara si Madam Roxanne. Madam Roxanne. Katawa si pag yung Madam Roxanne. Katawa si yung. Tara si Madam mo. Tara si Madam Roxanne. Siya ang nag-prepare sa kape, nag-prepare sa kuan. Gitasi. Di ka na po yung. Sa Bukidnon ka? Hello. Asa ka yung partner, madam? To ara sa kuan. Wala na mag-uban. Wala. Singalan niya nga ito. Si Mario. Sa si Mario di ay. Ano wala na mag-uban si Mario? To si Mario sa kuan payag. Wa may bilin sa payag. Ay. Nasi Maring nadto. Ha? Okay ra? Ya, si Yoyo Gumergi kan siya sa Bukidnon. Ipadaga sa kunyo da. Si Madam. Alam niya. Nagsingko na si Mario. Habon mo sa pagsamot na niya. Gani. Ayaw pag inom na ning iced tea. Kay para rin sa mga palahubog. To ara palahubog. Di apa, palahubog. Wala pa nanak. Wala pa. Kuasa. Agkuano ni akay nara ni nagbagtik diri sa kuan. Law. Ha? Tamis na ba ka ni Jima? Nya with sumsuman din siya guys. Kuan siya mani. Oh, sorry na. Sarun. Chicharon di ay. Ala, thank you kay Ryan. Asa? Uy, pangaon mo kuan. Pangaon mo. Kana insakto na ba ni? At sa patilawan ako ha. Uy, ag-awat-awat jika dani ingot mahubog jika dani. Gamay ra ha, kay mahubog ka na. Char. Kuan bitaw ni siya guys, iced tea ni siya. Iced tea na nga si ingot. Dira ang kuan o yagach. Unsa di ma? Tananoy kay nailauya dadto noy. Ani na dok? Dili ko. Abi apas. Ani na dok ba? Tuy tandoy na tudok. Noy tananoy ta. Dili ko inom kay sakit akong lawas. Giahak sa kamo. Di ta maunsa dana Jima kay daghan man ta. Tunga na gani o. Imo sa. Imo wa ko kita. Naraw na magot. Ha? Naraw na. Jima sa Jima.
Kinahanglan nga bangko. Basta kay nalay, malingkuran na nang mama, na. Aw, usa. Usa man naghigda na ta? Ay na yan, higda na ta na yan. Naghigda na ta. Ali dani, dalhan na dani. Kagduwa mi yung hindi kontra. Kaya duwa mo maring? Kami ni Mami. Kortaha. Bulinga ramang good. Tagkuan ra. Tagpiso. Ay, Kin. Ali Kin. Ali Dani. Oh. Danis kikin. Oh, dia Kin. Dututan ka mo na ron. Plastar di kayo. Bakit kung nagtae mo ka, bukat, di balingkod ka. Pawa mas ako 20 kindi. Yan na ako tayo. Ay, ati ta kani ah. 15 pesos? Kitaan na karon sa. Bakit ala tanawa maring. Karon tiyulaw? Narako. 20 split. Ala yati 20 tag 20 ko maring. Gisi man di man giwato no. Gisi daw nga kinpakan ra mo na. Pinubrihan naman ang inyo. Ha? Pinubrihan Ayaw niya. naman ang Ay, inyo. tag Pinubre. Tag 5 ra mo kata. tagpiso ra, tagpiso. Panghapaya naman ang inyo. Sa mga Uy, tagpiso ra yan. Wa pa magdaog na hapay no. Ay sa imo. Hey, kaya uno. Lugar sa kanang ating spot mo ka ba? isa mga kapanglili. Liliyon. Sarayan. Bulsahan dito ay. Ay, nagkanting mo sa hapon. Kaway bante. Isa ka ba? May nagpanting aw man. Kaya wala sa naksin ko na eh. Gay, basta Nawala ko na yan. Gikuhatan na. so ilabot ka na ako man. Ay tulo na ni siya kakuan. Tulo man na diha. Ang pangita siya. Tulo gani. Kinsi, taka mo ka diha. Abi ba tara. Taka. Ako man ni korta. 20 rin. Tigi kinian, nagi mga gabaan na ni karon. Bagay mo do. Isa may nagkuan. Hagabaan di ko na karon. May lang. Ice cream yummy. Shout out sa Ice cream good. mga dalaga diya, mga ulitaw ni, apat ka buk. Oh, ulitaw na sila karon. Mga Oh. ulitaw ni. Impa si kakiki na ni. Yang. Dara. Sorry yang. Sorry. Sorry yang. Taon man nga, among man ko. Mga ulitaw ni karon. Oh. Sawa ba? Oh. Pag wala asawa ulitaw. Oh. Sige. Good night. Kasi good night, good morning na karon. Oh, i-shout out sa guys, sa kanila, palahubog. Ay sa mag shout out. Shout out sa akong daddy nga tanawa sa imong YouTube channel eh. Habila kisa. Kisa ka daddy. Idol kay kanila kay. Idol kay kanila kay. Tanaw kanila. Pagtarong. Ang sundon nimo Vlog ka dadok. ay. Updated sila sa imo ha. Ganap sa imo buhi. Oh. Ako na kami sa wifi. Te, updated sila sa ganap sa imo kinabuhi akong. Kuya, salamat jud kayo sa imong pagtanaw sa akong vlog. Followers meme. Oh, salamat kayo. Ice cream yummy. Ginatarong ba? Ice cream yummy. Sige na. Ice cream good. Misti na siya. Oh, kana. Huruta. Mote, labay. Oh. The next day. Hi guys, good morning. Nabuntagan mini maring. Okay ra ka? Unya. Isa nagdaog. Ang puti niyo. Total Na si Yoyo Dani taga Usamis. Total vigil gini, way tulugan na sila. Akong pinili. Nag-abot yun buntag no. Naada ni si Madam Badjoy. Na si Ate Dani taga Usamis. Isa ka dato. Mo yung dato kay pink lang naong. Hadi apa isa ka Madam?
madam kaman. Madam piki. Kaso to paliw manindi. Ayaw niya ata uli. Ang mangyati. Unsa ba? Tao ya. Uy, kamas-kamas kita uy, di na lang kung magkuan dito sa kuan ha. Hanap sa pila ko lakaw karon. Ato siguro kung hinuog o unsa niya. Ako butas. Hawangot. Biskot ka ba ingot mga lusot kita na ni na. Ala, Sala kay makapamanday magigadiha og. Pilar na mamanday ba. hay kay ka nga. Dakin sapa. Adi niya. Karena si mahit si kay kunin ta uli. Sapa man yagi. Sa pasag kay kadlo ko bagi dio. Ha? Lagi sa tao. Ano yung mga brabe kay pangpuso na ko be. Pwede na pangipuson Roxanne, panlabay naman na. Sunugon ka na. Oh. Dalo man menteryo. Sunugon na mo guna pagkuan. Ako na nami tuto. Awa pa masakit. Marin hawiri sa marindi. Usa niyo lan. Adto nami guys. Nangawakwak mi karon adlaw. Ha? Gamay akong chinilas sa sige kainitan. O, dito taagi o sa kuan o. Dito. Karsada? Oh, Dito Kasa- kay maghatad na hatod na kasada kami. taagi. Lisod pod. Huh? Karsada taagi kay hago kay dana layo magyapon kay dani agian. Pariha raman. Huy, layo gid noon sa karsada. Una diha na taagi. Ha? Diha na taagi asa pa man ta di na hinon tagagi danang. Tadali na tamaring kay mura ko kaututon nga murag. Ano nang gabuang yun tada? Bitaw guys. Nabay buntag. Nalingaw mi sa kuan nga nang siyempre naman yung braha-braha nga kuan. Nalingaw mi. Ginuo ko tag piso, tag dos. Nya. Ay ginuo ko. Pag abot sa buntag ginuo ko, maura piso na ginansya. Ala. Buang kayo giahak. Francine Burger dani police station tabok. Lagi kayo karsada lagi kagintang. Agoy. Di na jud mi sa balay. Nya, grabe kay kalapok. Si Maring Inday naghugas sa siyang tiil. Mupay pag mata nimo. Agoy si Mario. Palagi Una ni mo ni oh. Asa? Karang baji? Itom ni, bajin ni laki. Baji. Ay ayun ko nang bajin. Gawin mo. Ay na. Ha? Mani uto na mi with Maring Inday. Lami kayang sudan ni Mario kay giadobo niya ang karning baboy. Paborito man niya ang karning baboy. Maunang kargado tag high blood haning dapita. Diara ang iyang gi luto. Maunang karning baboy nga katong kauban sa Pasko. Nya kay wa man niya giluto tanan. So karon mga unta. Sige na Maring kay. Ako sa ni pangita sa ko signal gamay okay ako eh. Ako yung message kay magumangko na ako kay ihatod ko ang similya. Walay signal din eh. Masin asa. Binuo ko. Ali na. Unya na ng similya-similya diha. Pasagdi na imong mga kuan diha transaction. Similya ba Ha? ihatod similya ang tanong magud ni ma sa lubi ban kanako. Lubi nga similya. Oh, Lubi nga similya. Patunsan. Tuwa na lugar dito. dwarf. Ang gihatod lagi ang igno na ko Hala, dwarf? dili na ko ipahatod kay. Dwarf as in dwarf. Oh. Asa kada ko kataasa Maring. Wa ko kabalo. Wait, tagay ko di maskin duha Dili lang na ka ako di. pinalit na sa ko igagaw. Asa labit di palit. Ambot og asa sila nag-order. Kay pa Sige na, sure. ipa mi dito sa iyo sa. Ah, mo ba? Ano mangayo utak ko? Video ka? Ha? Ang video ka? Mag-video sa Magtanong lagi mi ugma. dapit man dito ra sa inyo. Bulacan. Ah, dito sa inyo sa yuta ni Yaya Eileen. Dili, yuta sa ko gagaw lagi nga nasa abroad. Ah, yan na. Ay, ikaw may gisugo. Ah. Sorry ba tada? Sige na, pag-pray na, babe. Sige na, babe. Pagdali na. Daghan kay ni akong karon lagi. Sige na, kay. Okay. Sige.
Ban ka na bulay? Di na ka maningala kay mga na iya ha. Matik-matik na na kay ba na ka ni Mario. Unsa man to na di nga pati na di. Nanguros man to na di. Nanguros raw niya Ko kibot-kibot. anak ko na guys ba- sa akong rice guys kay there's too much na kayo There's guys. a lot of rice. Kuhaan po sa ni anak kong ako kay mag-diet ko. Chay. Bitaw kinahanglan Kay ako it's too mag-diet. Kay ka It's too much Ala unsa man today. ta karon? Bernice? Saturday. Saturday. Ala kinahanglan jud ay ko mag-diet na kay ngano Maring. I'm high blood char. Unya ka una man lagi mo ka baboy. It's a natural char. Eh dyan, natural din. Wa may lain. Wala lagi sa bawda di. Lahi na siya nga magkuan. Namalahan ka. Lahi na siya nga mag adobo kay ngano. Huy Maring, tan-awa ang kamakan, tan-awa. Lain siya da. Pag magkanunay uwana yung ano oh. Oo, ha? Naawa ba? Nag-malls? No? Mao din na siya. Kanta ko. Wala na. Ganyan sa ni siguro siya ikuan bitaw. Barnisan uturo no. Sige ako pa siga suga. Ngit yan dani. Oo. Mga unta guys. With Maring Inday. Lami ni siya nga nga adobo lagi nagnay sanaw-sanaw gamay. Naglabad akong ulo kay ngano. Ang tagay kagabi Ginoo ko kanto-kanto. Nya. Lain-lain. Nya tagay sa pikas, di ra bag sugot kung dili tagayon. Ikaw ka na ginumda? I'm good girl. Sabog jud ko. Nang labad kay sakit akong ulo. Good girl kay kong mami. Upoy pa yaman siya mao. Upoy. Pangayon ni mga sakit to eh. Laki laki. Bajira. Ito ko lagi. Ako na ang laki. Kaya putot na kayo bata. Baje inyo ihatan. Ano ba? Ano lagi ko kuha sa baje, burikat. Sige anak-anak. Liwat nimo. Tulor ka ni akong anak. Burikat. Tulor ka ni akong anak. Mami. Muli lagi ko karon mami. Mangka. Uyan na hapon? Aba, na ako na meeting sa stress. Nakinanglan dili mi malit. Kaya para na sa kuan. Unsa man ang meeting purpose? Para lagi na sa kuan. Para na sa street dancing sa kuan sinulog. Dahil na kayo nahurot dili ang soft drinks kay banatan man dahil ni Mario. Na, dabi kung ikaw high blood sa dabi. Paan Maring? Pwede ko duha ka kuan. Petro? Duha ka kanang mismo bitaw duha ka kuan. Box ba na ay tawag anak? Dua ka face. Agoy gyud ko dahil kay nahurot ka. Dahil ni agi. Mamay giinom ay gikuan nila. Sisir. Sisir nila. Hurot diretso. Ayaw na pagpalit kay. Lagi magsilbi. Sister man. Bis nga. Ato na tagana pag yan ba mukha ang tagingan ni. Di man. Kapag naay kuan agoy yun ko. Dala mo rin 5 ka buok, 6 ka buok. Awa na. Hurot na pila bay. Mismo. Di ka magkuan kay dili man na sa balay, di man sa imong nagdinaog ta. Ing kaso ba magkaon tag ingon ani. Nay atong ma inom dayon. Kay layo kang tindahan diri bayot. Tuwa pa dito sa kuan. Nga. Magpalit pa din ta. Nga. Putot ba ito mao? Ha? Ma, sawa. Putot na. Nga ang tagal. Nila. Oy, paibot siguro na ko kung ngipon isa no. Ayaw. Maring kay ngano. Pag mukhaan ko ingani bitaw. Kani manok or Gilod nipon lagi. maskin kuan. Daghan pa gyapon kay kanon mami. Ha?
Yakin po yung pinagyan. Diyan ka na. Sakit kay kasungsungan. Kaya Jilo, grabe katapi. Ha? Okay lang tapi basta dili bangag. Bangagan gani mami, natapi gani ang naong to sa kao. Uy, kay guluoy kay Jilo sa kanang atong Pasko, pero New Year. Hubag. Grabe, dahoy nagbuntag. Ay naman. Sakit lagi kay ngipon. Ni nakaon na to ng kuan. Suksok. Nasuksukan. Ay, dako kay tapi kay ngipon. Yang naong diya mami yo, diya bitay kayo. Na ang giyon sa mga mo. Wala ra. Ang painom mo tong si Paliksin kay magbuto to yung nana. Hangtod karon di ay. Ambot kagabi eh. Ito ang nana. Magbuto tong nana man tong gakuan ana nakahubag sa iya ha. Kagaw man to. Mo man bitaw ng sakit bitaw ang ngipon kay mag kuan siya. Gani. Kaon ka man. Bisa unsa yung kagamay sa akong kaon gamay mas gamay pag kaya mo kaon. Okay. Hindi masa tambok. Nya ganahan na bigay kaon na da. Dili. Dili. Unod da. Pinot akong ilong. Bawan. Hindi na klaya sa pa gabi eh. Sirwin lang hatod nimo. Ha? Hindi ka ang sila yun. Ato unya. Ay edit na akong kuan video. Lain daw binaya sa mami kahit pangayuan din ko sa plate. Panggasolina ko no. Panigarilyo na ito dahil. Kung ano pa na iba ito ba? Sa? Nag-anat ni sila. Si? Diyan, unsa ka sirwin? Iba, mabuang. Kasi ikaw may akong Gisulduan dito sila. Dadi kay kuan sila dading. Sila may kuan dadi. Back up ni mami. ikaw kung ikaw pa tig video nako. Nao. Salduhan ka. Dahil nga ang kuan. Dili gani kag kuan, istorya. Amin to yung video-video. Ang atong kwarta, usara, unsay mga gasto nato na moy ato magamit, ha? Kato na yung video-video atong niagi. Gana-gana ra maguli siya maring. Sus kanindot unta kani mo dadi kay daghan ba kag viewers. Siya ginapangita sa kuan sa Facebook page. Siya ginapangita jud. Di man. Kay Wala si mami mag-video ka. pawiron sa camera kay ignon nga ikaw pag kuan video ag ignon mga dili ko kapoy ko. Ay, wag kita dagan. Wala rin bata nga kuan kanang kinahanglan papalitan og kindi. Gani. A few moments later. Tuwa na si Maring Inday og si Sherwin. Akong gipahatod si Maring Inday ni Sherwin dito sa ilaha kay gusto na ni Maring Inday nga mag uli karon ato ning i-open ang atong gihatag nga package gikan ni Madam Judith. Daghan kay salamat Madam Judith sa imuhang gihatag sa ako nga blessing. Karon ato nang i-open kung unsa ni ang sulod sa atong package. Daghan kaayong salamat Madam Judith. Wala ko kay bawda ni kung unsay sulod. Daghan jud kaayong salamat. New Year no naatay na dawat na kuan na ang regalo package. La di ara unsa kani bitaw Madam salamat og amping kanunay sa imuhang pagpuyo diha, more and more blessing, and basta amping kanunay. So karon ato nang naablihan. Hala, ano kaya ito? Wow! Hala, thank you ka. Ay. Hala. Yara guys. Hala, thank you so. Oh my God. What is this? Makes it better.
Wow! Raclea Rude White Creamy Chocolate. Thank you so much. Oh my God, chocolate. Oh, thank you so much. Di tanawa, lo. Thank you kaayo, madam. Hello, di ba na ako'y kuan regalo. Yan yung gift sa ako Ay, nakabalot pa siya. Ala, salamat kaayo, Jude. Salamat so much. Naapa di kuan Tupperware. Gisulod pa dyan sa Tupperware, no? Thank you kaayo. Wow. Ano ko isudlanan po dayon. O, diba? Sosyalan kaayo mga te. O, diba? Ay, naapa! Hala, di apa! Wow! Cute kaayo. Murag si Maring Inday, mani aga cute. Murag si Maring Inday, mani aga cute. Oh, naay nakabutang Australia. Thank you so much, Madam Judith. And also the chocolates. Ala, lahi-lahi siya kuan. Flavor di ay raspberry. Ang kaning isa kay creamy chocolate. Hala, thank you kayo. Maibog mo ni si Koreana. I'm sure nga maibog si Koreana. Kaya kana si Koreana, magmanhag na siya diri sa ako ang payag, magkuan day na siya, magtanaw day na siya sa akong ref kung say food, di ba? Maibog jud ka Koreana. Oy Koreana, karon palaway yun taka-core. Hala di apa ha, unsa ka ni siya. Oh, thank you so much. Hala, unsa man ni siya? Para asa man ni. Ay, pahumot ba ni siya? Tanaan sa ni nato di. Kaya guys, oh, Kelly. Ay, unsa ba ni? Unsa ba ni? Hala, atong simhuton ug atong hala. Agaga. Dinrita karon. Hala, humot kaayo. Thank you so much. Di arakor. Ni ako humot kaayo siya. Humot. Hala, gamay-gamayan dili nako. Promise. Char. Nya di apa. Na, thank you kaayo. Madam Judith ha. Madam Judith Ismakil, daghan jud kaayong salamat. Wow! Di apa ay sabon o di ba Imperial Leather. O di ba humot kaayo, grabe. Nevea. Thank you so much. Hala, oy, chocolate. Karon kor. Hala, na ba tayo mota? Karon kor. Ay, paibog-ibugon takakor. Kay nga no, si Koreana ganahan na si Koreana diri mo ana sa payag. Unya pag-abot diri sa payag, mutan-aw din na siya kung unsay sulod sa akong ref kay base na chocolate. So karon kor atong tilawan. Tilawan nato kor ha. Unahan nato ni pagtilaw ang creamy chocolate. Hala, lami ka yun siya ba. Wow. Hala di ara guys. Tanawa. Tanawa chocolates. Ay nakuan siya. Mura siya na be atong tilawan ha. Ato ning ibutang sa ref dayon kay para maggahi ug maayo. Lami siya. Taawa. Darelia. Lami siya. Daghang salamat jud Madam Jodette. Dapat gamay lang kay atong tilaw-tilawan na niya ha. Si Mario dili sad si Mario hilig dani sa chocolate kay iyang ngipon. Nya, di ara lami siya guys tan-awa. Naasay ko murag na ko gami. Na
Ngama siya. Brag marshmallow siguro niya ako. Lamit dyan as in. Dahil kayong salamat ha, madam. Sa imong blessing, mag-share sa ako, Dahil kayong salamat. So, dirinin ako siya isulod. Para, isulod po sa nato sa ref. Thank you so much. Gamay-gamayon dayon. Diba? Ano lang. Close na. Isulod din sa ref. With sabon pa dyan nga mahumot. With pahumot pa dyan nga humot. With naapay bitay-bitay. Dagan kayong salamat sa inyong tanan-tanan diha. Dagan kayong salamat ha. Wako nagdahom ni madam nga naanapod ko'y madawatan nga chocolates. First pa lang sa taon na anak ko'y nadawat. First week pa lang. First week. New Year na ako'y nadawat na blessing. Nya kani kay magamit man ni nato ato ning ampingan dadto ibutang ran nato dadto kay pwede pa ni nato magamit jay. Thank you kaayo Jude sa blessing. Hello oy, daghang kay salamat madam. Daghang kay salamat. Unya kan ato ni siyang ibalik kay ato sa ning i-unboxing sa atong page, no? Alam nag-uwan. Nag-uwan guys. Thank you so much kaayo sa blessing. And madam amping kadya kanunay sa Australia. And more and more blessing to come. Wala ko'y lain ikahatag sa imo ha. Ang pag-ampo ra jud kanunay nga okay tang tanan, baskog tang tanan, no? Kinaam ka sa layo unya. Wala ko'y lain ikakuan sa imo ha, ika-share sa imo. Ang pag-ampo lang jud kanunay. Nga mga followers nako, tanan mga followers, subscribers nga okay ang atong pagpuyo, okay ang atong dagan sa kinabuhi. Bahalag unsa klaseng diskarte nga atong diskartihan basta diha ta mabuhi. Basta padayon lang, no? Kay ako gani guys, wala ko magdahom nga naani ang pag-vlog. Tanan gihimo na ko tanan kay para sa akong pamilya. Wala ko magdahom nga naingon ani akong YouTube channel. Mao nang sorry kay sa time nga naay time nga murag kuan ang akong video tungod ra pud sad sa mga basher bitaw nga agkaapektuhan ako kay Taura sa bayata. Mao nang salamat kaayo sa legit supporter namo nga hangtod karon naa pagyapon mo sa amoa. Og grabe guys kay ngano halos kami na tanan ang nag-vlog nya daghan kay pud ang nagsuporta sa amoa. Wala ko magdahom jud nga mag-abot og ingon ani ang tanan si mama na anay ma-income, ako mga mangod si tata, si Mr. Gingayan na nasad sila income kada buwan, depende ra pud sad sa pagkugi sa pag-vlog, si Utik na anapod masweldo si Utik kada buwan, si Lilin, maunang salamat jud kaayo sa Auntie Mercy. Salamat kaayo nga nag-abot og ingon ani nga dili awat sa unang nga murag sa ako bitaw tanan ang kuan nga panahon pag makasweldo ko na ako'y hatagan dito, na ako'y hatag ko kang mama, hatag ko kang Utik usay kang kuan basta na share bitaw ang sweldo mahati-hati pero sa karon maka-share man ko gyapon sad sa ilaha pero dili jud ingon awat sa una nga murag nagkuan ra bitaw sa ako nagdepende ra bitaw sa ako nga ingana nya karon okay kaayo kay ngano naa sila tanan nag-vlog na naa si Lia TV, si Jinjin TV, manginaot ko sad sa inyong suporta sa ilaha kay ngano kung wala mo wala sad mi karon dinhi mao nang salamat kayo og dako pud sad kaay kong pasalamat kay God nga naa nag-abot og ingon ani ang tanan nga murag na okay bitaw na dili awat sa una nga na maligya kog kamuti cheese roll para lang maka survive lang bitaw sa pang-upload nako. Then
Mauna-una bitaw na ko sa una nga magutang minimama sa ay magtunga minimama sa bugas kay si mama nagtinda man sa puto cheese roll ay sa puto cheese unya ako nagtinda pud ko sa kamuti cheese roll magtunga minimama sa isa ka kilo nga bugas sa among paliton mao na nga karon kani mga blessing nga nag-abot sa mo dahil kay salamat sa inyong mga kuan suporta kani salamat kay murag naugi-ugi bitaw nga karon nga pagkakuan buwan na atay masweldo dili man ingon tanto kada kuan pero makasulban maskin tudog mga ginagmay lang marang salamat kasi tanan hangtod karon 2025 na pamo sa mo tanan mo na ako kay blessing ang ihatag ni God sa ako nga sa akong pag-resign di ay sa akong trabaho mauni ang iyang gihatag na ay purpose tanan ug pasad ko mahibaw kung unsay o maabot sa among kuan sa among pag-vlog kay ang pag-vlog dili kanunay na uban mga sikat nga vlogger nga wala na views mao nang mintas naa pa tigom ako guys nangarap ko sa una dito pa ko sa balay nila ni mama nga makapundar ko ako nga makarelax ko nga walay saba nga makarelax ko nga akong kaugalingon mao na ni diri karon mao nang pasalamat ko sa inyo tanan salamat kasi salamat sa tanan po nga mga tanang mga comment, negative comment. Tawra mo good sad me mga nang akong vlog usahay murag mawala ko sa timing nga murag mangisog ko sa akong vlog. Sorry sa tanan nga mga legit nga supporter nga naipakita na kog ingon ana tungod ra pud sa mga comment nga pero it's natural na siguro na nga ingon ana no kay dili man nato ma-please ang mga tao pud mo nang wala bitaw ko nagdaw nga agka-realize bitaw na ako kanang sa mga nahitabo karon nga maskin tudog ingon ani lang nga ang kuan dako na kay ning kalipay sa kuha kay compare sa una bitaw nga walang wala jud mao nang karon salamat kaayo tungod ra pod sa inyong tanan Mami Vic, thank you so much. Basta tanan. Daghang salamat.